everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Laila, Libat. Nila lagi ko, anak. Kamu na lang, anak. Tuog na lang ko, eh. Oh, kung matuog ka, atos kwarto. Nila una ko sa lagod. Nga naman, magpa-display gid ka ha? Manintal gid ka? Manintal din na matuog na ko diri. Samsug ka, uy. Ang lagi bating si, kinahanglang mag-formal ka, Laila. Uy. May May miabot. miabot? Tago, Laila. Oh, Tago. nga na patuguan maguni mo. Kitang duha mo abli sa gate. Uy. Kaya tagilibayan na eh. Naguna pa. Blihan ka nito. Laila! Laila! Ay! Usap Bawa niya. Sud! Aray! Nausap ka rin sunoy. Mamudlot man ka. Tago na Luis Gate. Paglili. Ano man? Nadlo kang doon mo sila to. Basta. Sundan ako. Ako ginilalaki din eh. Oh, una lang. Saman? May tao? Doon ay nagbinuang. May tao din is gawas gate. Ha? Suda. Ay, Rickson. Basi mga bata lang tubang nga nagduwa-duwa ng buzzer. Huh? Mo binay trabaho na mo sa una. Duwaan na mo ng buzzer nga maagian na mo mga gate. Kaya tagilin mo sa una, no? Mulang? Ay, manghinaot na ng tanga husto ka, Lila. Nga mga bata lang ang nagduwa-duwa. Dahil na, mamalik ng tasbay. Kapabuhi ko, Bimbo! Pugnong una ko ng panaway nga Layla! Pagpuyo, Binos. Dili mahimong mabulabog ta karon. Pero kapugnong una kay ko ni Layla! Di na mo mahimong lupigon sa bugno si Laila. Masakitan ka lang. Nalimot ka. Nga nag-practice na silang duha si Rickson ug karate. Hadlokon matagkaratisan! Patulang ko na ko. Kinahanglan ato ng gamiton ug maayo nga atong utok ini. Nakita ba ni mga ako nakita? Oh, ang panuway nga Layla, pilili sa gate. O gibira siya ni Rexon pasod. Murag nahadlok si Rexon nga makitaan si Layla. Klaro kayo nga nagkasabot ng duha. Oh, nagkasabot na gid ang duha. Kinahanglan pugnan ta nga to kasuko, Binos. Kasi pugnan! Mura nagbubuto kong dugay sa kasukok, Bimbo! Lambi na kay pasilod si Layla! Pamati na ko! Di na to makuha sa inisog si Laila o Rickson karong panahon na, Binos. Ayaw sa ubod na to sila, ha? Ato na silang pasagdan. Lahi ang buhaton ta. O sa may buhato na to, ha? Bimbo? Ang masiniguro nga pagi. Aron makuha ko si Laila sa sayon nga pagi. Unsaon man nimo? Ang akong kahiubos ang gamiton ko. Batok kang Laila o Rickson. Oo, kako. O sabay ko buhaton. Usa lang kabutang ang buhaton mo. Dili mo hilabtan si Laila. Unsa? Paabutan na lang. Nga mo pauli si Rickson. Unsa maging plano mo, Bimbo? Rickson. Mata na, uy. Kaluto na ko. Huy. Bangon ni diha ba? Nakaluto na ko. Nya. Nakaligo na ko. Sa? Ang paibawaan mo ko ni mo nga. Nakaligo na ka. Wala lang. Kay ikaw na ba? Reklamo na ba kagbaho ko? Kinala magpahumot ko pirmi. Paninta lagi yun ang imo. Di yun ka maglikay da. Sabay ako likayan. Ako? Kinahanglang imo kong likayan. Di ba ko na mahimong likayan ta ka? Kay in love ko kunimo. Ah. Mo gani nagluto kog sayo. Para makakaon kag sayo. Kay in love ko kunimo. Unya, ikaw kay in love man sab ka kanako, balog na diha. Kaligo na kay magdungan tag kaon. Piti gyud karon ba? Basta papabuto nimo dugay pagkaon.
Basta. Maldita. I wanna make you smile whenever Teresita, Luisito. o pahuway una ko. Kung mabalik ang abogado, pasak alang sa taas. Luisito, kumusta nang pamati mo sa imong lawas? Dool nagyod ko sa kong katapusan, Teresita. Ha? Oops! Nabitin mo no? Don't worry, kay mapadayon ninyong mapaminaw ang sumpay sa atong drama kung ayaw mo kalimot og subscribe sa atong YouTube channel and you can follow us on our TikTok account. Just search Radio Drama Bisaya or click the link on the description below. Luisito. Hain sinigoy. Diyar ko, sir. Maayo. ako. Diyar ako. Ugma, busayo taglagaw. May meeting ko uban sa mga opisyalis sa kumpanya. Oh, okay. Yes, sir. Yes, sir. Tawag nga kong nurse, Teresita. Gusto ko nga naa na siya kanunay sa akong duol. Ma'am, murag duol na magyod sa nag-anan si Sir Luisito. Di ko'y nahatlok ko. Oh, sabay mo gikadlukan, ma'am. Kung unsay mahitabo sa kumpanya kung mamatay na si Luisito. Oh, mag-meeting man sila ugma. Mahan ay nagina ni Sir Luisito ang tanan. Hello, Birdie! How are you today? Unsa man ka? Okay lang ka? In love sab ka? Ha? Murag yung kag-amaw eh. Ah. Kung makiksulti ka ng mga langgam. Ay, kinalan mo na sulti-sultihan na sila. Aron magbalik-balik na sila dinhi. Ako maganin ng gilawgan. Ganahan ni kag mga langgam? Oo! Osman, ganahan ka mo regalo na akong langgam? Ganahan ka no? Mo ginay dili na ako ganahan nimo, Layla. Ha? Kanang unhan ko nimo. Aw, ganahan unta kong regalo nimo. Pero di na lang. Ngano imo mo ko regaluhan? Tinudanay na yun na no. Love ko nimo no. No? Sigara di ay. Alam ko pa makako, Rickson. Love na ko nimo no. Kana tinuod ba nga feelings ba? Ah, hilom. Gina ba? Hilom, Sulti hilom. na? Ay gara-gara di, Layla. Kinugod? Di ko. Hmm? Tod. Mulakaw day ko. Muban ko, bi. Dili. Ani na kasbay. May paliton lang ko. Mura man sa tagpiniriso ani dinhi. Unya na ta mo gawas, Layla. Kung masiguro na to nga medyo milurang na ang kasuko nila ni Venus o Bimbo na to. Na, kano sa pagka na. Bulurang pagka ni. Pero, kay baw ka sa tinudanay lang ba? Ano naman? Naluwi ba akong Bimbo, Rexon? Mahimo magdi ka maluoy niya. Nasaan masab ka? May pamambuti mo pagduol. Kalit sa kakasuko diha. Misulti lang gani kos kung gibati diri. Suko dayon. Ah, dili mahimo nga maluoy ka ni Bimbo. Kasabot ka? Nga naman, Kay, kay mahadlok ka nga ma-in love ko niya. oh! Busa, pagpuyo diha. Rexon! Rexon, oy! Dati ko lami-lami ha kung pauli ka. Nadana ka siya, Koy. Syakoy. Pang-locks gate, ha? Okay. Ako na ilak, my love. Ilo, may. Ay, kung bukal-bukal eh. Amping! Chuchuwap! Ay, ganahan niyo kung manungog ni Rexon, oy. Dali kayo masuko. Ani lang ko sa gawas papaso-paso, uy. Painit gamay sa adlaw. Ma'am, Nurse, unsa? ma'am, dado na to sa ospital si Sir Luisito, ma'am. Unsa? Naglisa na siya ginawa. Uy! Digoy! Digoy!
Ma'am, ngano? Si Luisito, nandun na to sa ospital. Ha? Ay, nga naman ni Uy, ikulbaan makukalit. Ay, ibalik man tingali si Rickson. Rickson? Layla, nagpaabot ko na ka ni Rickson. Bimbo? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!